Showbiz Balita. Yes, good morning. Good morning kaayo. Salamat kaayo sa inyong duruha sa pag-welcome sa Kuamaan nga Beauty Care today. Bueno mga maring mainit-init nga balita nagpahayag sa iyahang kaguol ang komedyante o TV host nga si Tuesday Vargas samtang nakaduol ang iyahang adlaw nga natawhan. Tungod sa padayon nga nasinati sa kalisod sa mga Pilipino human sa Super Typhoon Tino. Sa iyang Facebook post, giingon ni Tuesday nga nasuko siya sa kawalay aksyon sa 26 billion ka pesos nga flood control projects sa Cebu nga unta makapugong sa grabing pagbaha. Gusto usab ni Tuesday nga dili lang makulong ang mga nalambigit, kundi dili mabalik usab sa katawhan ang kwarta nga ilang gikawat. Base sa talaan sa sumbong na sa Pangulo website, ikan na 2022 hangtod 2025, adunay 414 ka mga flood control projects sa Cebu nga nakatidad og 26.7 billion ka pesos og sumala usab sa Cebu Governor Pamela Baricuatro. Karaghanan ni ini kay ghost projects og substandard nga walay gyoy naghatag og saktong serbisyo sa katawhan. Muna ka rin nakabahog iti aning mga kanay mga kurap no kay madamay pud ta ay kami mintahon nga ani kamera ba pasangin lang ko magbagyo ay wala nga ma-high blood jud ko aning mga ingani kay madamay na pud ang mga beauty ay baka to mga maring ato ang showbiz balita karong adlaw nga Martes. Ako ni si Maring Inday Erika di man kagwapa kay di man komiste sa sama ni Tuesday. Pero ayaw ka magpiyansa pa sa ugma pohon. Maako na mong tanan. Bye-bye.